feel the world is broken? We do. Do you feel the shadows deepen? We do. But do you know that all the dark ones stop the light from getting through? We do. Do you wish that you could see it all made new? We do. Is all creation groaning? It is. Is a new creation coming? It is. Is the glory of the Lord to be the light within our midst? It is. Is it good that we remind ourselves of this? It is. Is anyone worthy? Is anyone known? Is anyone able to break the seal and open the scroll? The Lion of Judah who conquered the grave. He is David's root and the Lamb who died to ransom the slave. Is he worthy? Is he worthy of all blessing and honor and glory? Is he worthy of this? He Does the Father truly love us? He does. Does the Spirit move among us? He does. And does Jesus, our Messiah, hold forever those he loves? He does. Does our God intend to dwell again with us? He does. Is anyone worthy? Is anyone whole? Is anyone able to break the seal and open the scroll? The Lion of Judah who conquered the grave. He is David's root and the Lamb who died to ransom the slave. From every people and tribe, every nation and tongue, he has made us a kingdom of priests to God, to reign with the Son. Is he worthy? Is he worthy of a blessing and honor and glory? Is he worthy? Is he worthy? Is he worthy of this? He is. He is. Is he worthy? Is he worthy? He is. He is. He is worthy. He is worthy. He is. Maayong adlaw sa tanan akong mga kaigsuonan. Salamat kayo sa inyong pagpadayon sa pagsunod nining atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa ta magsugod, magampo ta. Amhan nga langit nun, salamat sa kusog nga imong gihatag kanamo karong adlaw. Nagampo ako nga
ang imong balang espiritu maoy magiya kanamo og imong ipakita ang mga espirituhanong kamatuoran labi na sa among pagpadayon sa pagtuon dinhi sa gipadayag. Nagampo ako nga ang imong kalinaw ug ang imong kusog may mo patiwala kanamo karong adlaw. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa miaging semana ang atong gisgutan mao man ang gipadayag kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 13. Og dito mga kaigsuonan atong natun-an nga niining panahon na gipakita sa Ginoo kung unsa ang panghitabo didto sa langit. Nakita ni Juan dinhi nga ang 144,000 ka mga tao, mga Israelita nga gimarkahan sa Ginoo, nakita niyang kuyog ni Ginoong Hesus didto sa bukid sa Sion. Pakita ni Ginoong Hesus aron sa pagdasig sa mga katawhan nga bisan tuod og naa pa sila nagatubang sa dakong kalisod labi na sa panahon sa tumang kalisod dinhi sa 7 ka tuig. Ipakita na daan ni Ginoong Hesus nga unsa ang mahitabo sa iyang pagbalik. So usa kini ka assurance sa mga sumusunod ni Kristo nga bisan tuod og ang ilang sitwasyon karon perting lisura kay nagatubang man sila sa dakong pagsulay, apan kini gipakita na ni Ginoong Hesus nga mobalik kayod siya ug unya kuyog kaniya ang tanan niyang gitubos nga gikan sa kalibutan. So karon ato nang padayunon dinhi nata sa kapitulo 14 gihapon sugod ta sa bersikulo 14 hangtod sa 20. So ang atong tan-awon karon mao ang panahon nga may desisyon ang Ginoo nga iyang ipagawas ang iyang hukom, ang iyang paghusga sa tibuok kalibutan ining panahon na. So, ang akong pangutana karon, anong gubot man kaayo ang kalibutan sa panahon sa Great Tribulation period o sa 7 ka tuig nga tumang kalisod? Ako lang balikon sa pagbasa ang kapitulo 12 sa gipadayag bersikulo 7 hangtod sa 9 aron nga inyong mahinumduman nga anong gubot na mangyud kayo ang kalibutan. So mana nga dinhi sa gipadayag 12 bersikulo 7 hangtod sa 9 akong basahon nagiyon dinhi. Unya may gubat didto sa langit. Si Miguel ug ang kauban niyang mga anghel nakigsangka sa dragon ug sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel niini ug gipanghinginlan sila gikan sa langit. Kitambog ang dakong dragon ang karaang bitin nga gingalagyawa o Satanas nga mao'y naglimbong sa tibuok kalibutan. Kitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. So, dinhi sa kapitulo 12 igsoon gipakita sa Ginoo nga bisan sa pagsugod sa 7 ka tuig nga tumang kalisod. Nganong lisod gud kaayo tungod kay niining panahon na ang Ginoo ni desisyon na nga dili na pwede makasulod si Satanas kuyog sa iyong mga anghel nga mobiya sa yuta kay gihinginla naman sila sa trono sa langit. O garon ato nang mabasa sa bersikulo 9 nga gitambog na siya kuyog ang mga anghel nga nagrebelde batok sa Dios. Mana nga gubot kay igsuon tungod kay nakahibalo naman si Satanas nga aduna na lamang siya 7 ka tuig nga panahon aron unsa iyang buhaton aron pagpasakit sa Ginoo. Hinumdumi igsuon nga sa diha nga iyang gitintal si Adan o si Eva, ang iyang gusto mao nga iyang pasakitan ang Ginoo kay gusto niya nga mutupong sa trono sa Ginoo. Apan dinhi gipakita gid sa Ginoo nga siya hinimo lamang sa Dios. Og ako mong usbon sa pagpahinumdom nga sa diha nga gihimo si Satanas, gitawag pa siya nga Lucifer, angel of light. Ining gani sa Ezekiel nga gihimo siya nga perpekto. Walay sama niya katahom.
Apan ang problema maong adunay garbo nga miturok sa iyang kasing-kasing ug sa iyang pangandoy nga siya mamahimong sama sa Dios. So mana igsuon ang anong perting gubuta sa pagsugod sa Great Tribulation period tungod kay technically na preso na si Satanas ug ang iyang buhaton aron nga mapasakitan niya ang Ginoo mao ang pagpatay, ang paglaglag sa tanang mga tao nga hinimo sa Dios. Sige, so ato nang sugdan, unahon nato pagtan-aw kining versikulo 14 hangtod sa 16. Sige, akong basahon dinhi, nagingon ang bersikulo. Unya nakita ko ang usa ka puting panganod og naglingkod diha sa panganod ang sama sa tao nga may koronang bulawan sa iyang ulo og nagbitbit siya hait nga sanggot. Unya may lang anghel nga migula sa templo og misinggit kaniya nga naglingkod sa panganod. Galaba ang alanihon kay miabot na ang hustong panahon. Hinog na ang alanihon sa kalibutan. Busa gigalab sa naglingkod sa panganod ang alanihon o gianihan ang kalibutan. So, ining panahon na igsoon sa atong gibasa sugod sa bersikulo 14 hangtod sa 16, gihulagway dinhi ni Ginoong Hesus unsa ang buhaton sa Ginoo, unsay iyang comparison nga iyang ihatag sa iyang paghusga sa kalibutan. So una, atong makita dinhi ang illustration nga sama sa pag-ani sa trigo. So ang pag-ani sa trigo, gunitan na sa mag-ani ang mga punuan ngayang magunitan o kunya gamit ang hait kaayo nga garab sanggot putol gina taman sa magunitan sa tig-harvest unya maigo sa sanggot putol gayod. So igsoon usa kini ka ilustrasyon sa pagpakita sa kasuko sa Ginoo. Nganong nasuko man ang Ginoo tungod nga bisan og unsa nakataas ang iyang pasensya, iya ganing gipadala ang iyang bugtong anak aron ang tawo makita niya ang gugma sa Dios ug unya maghinulsol sa iyang mga sala ug mobalik sa Dios. Ang Dios sama sa usa ka lalaki nga nangulitaw sa usa ka babae. Ya bisan og giunsa na niya pagpakita ang iyang gugma, padayon lang gihapon siya nga wala dawata sa babae. So mana nga makita na nato karon kung unsa ang kasuko sa Ginoo. Kay gikumpara man kining mga tawhana nga kinsaning mga tawhana, kining mga tawhana sa kapitulo 13 mao kini ang nagpamarka sa marka ni Antikristo, ang marka nga 666. Unya kining mga tawhana wala malista ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. So mana nga nag-ingon dinhi, take note na, ningon dinhi nga hinog na ang alanihon sa kalibutan. So igsoon kung atong sabton sa pag-ingon niya nga hinog na ang alanihon. So ang alanihon mao ang mga tao nga mga makasasala nga nabilin pa ni ining kalibutan nga gihatagan og tsansa sa Ginoo aron nga maghinulsod og magbasod sa sala. Apan sa diha nga nagmagahi gayud sila, niabot na ang panahon nga nahinog na ang sala. Di ba kung aduna mo'y punuan sa mangga, inyo man yung tanawon nga o green pa kaayo, moingon mo nga adili pa pwedeng pupuon kay hilaw pa. Apan sa diha nga niabot na ang igong panahon, unya nakita nimo nga nag-yellow na, nakita nimo nga kuan naman ni kaning murag ni action naman og ka brown or yellowish, so moingon dayon ka nga hinog na. So sa paghinog sa sala sa tao, ang pasabot niya na nga may resulta na ang sala nga iyang gitaguan sa iyang kasing-kasing, may resulta na didto sa iyang gisimba, kinsa ang iyang gisimba, kinsa ang iyang giserbisyuhan,
ug unsa ang mga buhat sa iyang mga kamot. So mana igsuon, di ba kung imo makita, moingon ka usahay nga nganong kining mga tao nga wala makaila sa Ginoo, sila mang hinuoy miuswag. Dagan ang mga Kristohanon nga makapangutana ni ana nga sila nga sa kinasingkasing misunod ni Kristo, makaingon sila nga nganong daghan man mi og pagsulay sa kinabuhi, mura giinitan man mi sa Ginoo. Apan igsuon, kiklaro gina sa Ginoo nga tungod sa iyang kataas sa iyang pasensya ug gugma, dili niya gusto nga adunay bisan usa lamang ka tawo nga moadto sa impyerno. Apan adunay gitagana nga limitasyon o panahon ang Ginoo kung asa na lang gyud taman ang pagpakasala sa tao. Kung atong tanawon karon nga atong palibot igsuon, makita na gyud nato nga mura naghinog-hinog ang pagpakasala sa tao. Karon sa atong panahon, daghan na kay mga tao nga arogante nga modeklara nga dili sila motuo nga adunay Dios. Ang uban manggani moingon nga sumusunod kuno sila ni Kristo sa una, apan ang ilang pangutana nga kung tinuod ba kuno si Kristo nganong naaman sila sa mga pagsulayn, nganong nagkalisod-lisod man ang ilang kinabuhi. So manaigsuon atong makita nga personally sa akong pagtan-aw sa atong kalibutan karon, hinog-hinog na gayud. Atong ipadayon. Ang sunod dinhi sa bersikulo 17 hangtod sa 20, no? Naghulagway gihapon kini sa kapungot sa Dios, apan agikumpara na unya kini kung unsay buhaton sa ubas o sa grapes. So ako lang basahon sugod dinhi sa 17 hangtod sa 19 nag-ingon dinhi. Unya nakita ko ang laing anghel nga migula sa templo didto sa langit ug may dala usab siyang hait nga sanggot. Ug may lain pagayong anghel nga migula gikan sa halaran. Siya ay nagbantay sa kalayo. Misinggit siya sa anghel nga nagdalag hait nga sanggot. Gamita ang imong sanggot ug abisa ang mga ubas sa parasan sa kalibutan kay hinog na kini. So, atong makita din sa 17 hangtod sa 18 nga adunay usa ka anghel nga nagdala siya og sanggot. Og adunay misinggit sa pag-ingon nga gamita na ang imong sanggot, no? Adunay laing anghel nga ningon nga panahon na nga imong gamiton ang imong sanggot ug unya abisa ang mga ubas. So, kung makita bitaw nato sa mga supermarket, igsuon nga ang mga baligya nga grapes, pungpong na siya. Labi na kung makaadto ka sa Israel, unya adunay panahon nga makatan-aw gyud ka sa actual nga grapevine. Labi na kung tambok kayo, makita gyud nimo nga pungpong diani. Pero nining panahon na igsuon, kay og makabati ta og kaning pag-ani, positibo man na, no? Mag-ani ka sa abot, mag-ani ka sa grapes. Apan niining panahon na lahi ang hulagway niini. Una, niingon ang anghel nga panahon na nga kuwaon na ang pungpong sa grapes gamit ang sanggot. Nganuman kay hinog na kini. Okay, so gibalik gihapon ang pulong nga hinog na. Sa ako nang gikaingon ninyo sa unahan, no, nga ang Ginoo naghatag gayud og panahon nga sa dili pa mahinog, no, sa standard sa Ginoo nga ang tao bisan og para sa tao, para nato nga sobra na yung pagkamakasasala. Apan sa ako nang gikaingon ninyo nga adunay taas nga standard ang Ginoo, taas nga pasensya tungod kay dili siya gusto nga bisan adunay usa ka tawo nga mapunta sa impyerno. So kung maabis na, makuha na ang mga bunga sa ubas, unsa may buhaton niini. So nag-ingon dinhi sa 19, busa gigalab sa anghel ang mga ubas o giitsa ngadto sa pug-anan sa dakong kapungot sa Dios. Unya gipuga ang mga ubas sa pug-anan didto sa gawas sa syudad. So ang ubas di ay dili
para kaunon kundi niingon dinhi nga himuon pug-an kini kay ang iyang Diyos himuon nga bino. So sa kinaraan ini nga pamaagi igsuon, aduna sila gitiltil nga bato nga ilang giporma, unya aduna nay gamay nga kanal-kanal, kay sa pagbutang dito sa grapes, ila kining tumban. Tumban-tumban kini sa mga tao, ug unya, no, kung nakakuan mo grapes, dili baya gahi, di ba humok kayo, so usa lang katunob, siguro gyud nga mapisat kini o gunya mangguwa din ang pula nga juice. So nga naman nga ila man kining gitiniil, no, para masabtan po ninyo nga magtiniil sila tungod kay ang grapes aduna manggoy liso. So kung ila nang gamitan og duha ka bato ilang ipiton, ang mahitabo mao nga ang liso, no, maapil og kalata. O kini maoy makapapait sa bino. So mana nga ang ilang paghimo didto og bino gamit ang grapes, mao ang pagtunob niini kay pagtunob sa tao mulagpot ra man ang liso. So pwede naman nilang puniton kay dili man mabuak sa tiil. So mao ni ang hulagway nga gihatag sa Ginoo kanila nga ang mga makasasala sama sa usa ka ubas o grapes nga tumban sa tao. So hunahuna igsuon kung ang tao tumban sa Dios. No? Wala di gud maporma ang iyang kinabuhi. So mao ni ang hulagway nga sa una katong sa trigo putlo na o kang ikaduha dinhi tumba na. So mao na ang sa ilang mangkong panahon kung makita nila din nga hulagway, makaingon gud sila nga puwerte yung pungutan na ang Ginoo. Kay makita man po na sa atong panahon karon, di ba nga kung adunay usa ka tawo nga mapungot, di ba? Iyang ibundak-bundak ang iyang tiil. Unya usay mayon pa siya nga pagkalamit inyong tumban. No? So unsa man na sa paagi nga ang tawo mo paggawa sa iyang kasuko. So nining panahon na igsuon, gihatagan sila hulagway nga ang kasuko sa Dios iya nang ipagawas o sama sila sa mga ubas nga tumban na lamang. So mana nga dinhi sa bersikulo 20, nagyon dinhi unya gipuga ang mga ubas sa puganan didto sa gawas sa syudad. O gikan sa puganan mibuhagay ang dugo nga may mga 5 ka tiil ang giladmon og mga 300 ka kilometro ang gilayon. Kini nga event igsuon mao ni ang hulagway nga gipakita ni Ginoong Hesus kay sa mga sumusunod nga chapter ato naman unyang tun-an ang gera kabahin sa katapusang gera nga mahitabo didto sa lugar sa Megiddo nga nang gitawag nato the Battle of Armageddon, no, nga naganinay salida. So dinhi tungod sa kadaghan kaayong mga nangamatay o gipatay nga tao sa Ginoo, ang hulagway nga gihatag dinhi mao nga ang dugo nga miagas didto ni adtong lugaraha 5 ka tiil ang kalahuma ug unya ang kataas sa gilayon sa giabutan ni ining dugo 300 ka kilometro. So dinhi gipakita sa Ginoo nga ang iyang paghusga dili basta-basta lamang sa tao, kundi gipakita dinhi sa Ginoo unsa kangilngig ang iyang pagabuhaton nga paghusga. Take note dinhi sa sumpay sa bersikulo 20 nagyon dinhi nga pug-anan didto sa gawas sa syudad. Ako mong pahinumduman igsuon nga sa dihang gilansang si Ginoong Hesus sa krus, no, didto siya gibutang sa gawas sa syudad sa Jerusalem. No, kay karon presently ang location niini nga bisitahon man gani sa daghan kaayong mga turista, labi na sa mga evangelical churches, sila nagtuong
kining lugaraha nga bungtod nga gitawag og Golgota, nga gitawag og Calavera. No, naa kini sa gawas atubangan gyud sa Damascus Gate. Kay ang karaan nga Jerusalem manggod, aduna ang syudad niini adunay mga paril nga nagpalibot og adunay mga agihanan. Kini gitawag na siya Damascus Gate kay kung muadto ka paingon sa Damascus sa Syria, didto ka man usab muagin ini. So paggawas nimo, makita nimo ang usa ka bungtod nga mura og kalabera og porma, apan karon gihimo na nga bus station. So usa kini ka pahinumdom kanato nga una nang gibubo sa Ginoo ang iyang kapungot sa tanang sala sa tao, asa man sa dihang gilansang si Ginoong Hesus sa krus. No. Ang tanang tunglo sa sala gidala na ni Ginoong Hesus, pinaagi siyang pag-antos o kamatayon dito sa krus. Apan igsoon, mabot ang panahon. This time, ang iyang husgahan kadto ng mga tao nga iyang gipakita ang iyang gugma pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus nga nagdumili paghihapon sa pagsimba kaniya. Nganong nagdumili man ato nang nahibaluan sa kapitulo 12 o sa 13 nga ang mga tao nga nangabilin niadtong panahona. Nangabilin sila labi na sa pagkuha o pagsakgaw sa Ginoo tungod kay nadani sila o nailad sila ni Antikristo og sa mini nga propeta. Sumana nga mo lang ang buhaton sa Ginoo this time, maong sila na mismo ang iyang tumban, ang iyang husgahan. No, sa panahon ni Ginoong Hesus, kita man unta ang husgahan sa Ginoo, kita man unta ang ilansang sa krus, apan gipulihan kita sa atong dapit ni Ginoong Hesus. So manaigsoon sa atong natun-an karon dinhi sa bersikulo 14 hangtod sa 20. Duha kini ka mga hulagway unsay himuon sa Ginoo. Una, nganong gubot na kaayo ang kalibutan niya ng panahona sa pagsugod sa 7 ka tuig nga tumang kalisod tungod kay si Satanas o kuyog siyang mga anghel gipriso na dinhi sa kalibutan. Aron nga iyang implementa ang iyang kalagot o kasuko sa Dios sa kapitulo 13, siya ang nag-influensya, no? Ang espiritu ni Satanas mao'y nag-influensya kang Antikristo aron nga iyang dumalahon ang tibuok kalibutan. O ang iyang katabang niini mao ang mini nga propeta nga na-influensyahan lang gihapon sa espiritu ni Satanas. Kining mini nga propeta o sa kini siya ka leader sa ka religious group, religious organization nga mao'y mohiusa sa tanang mga relihiyon sa tibuok kalibutan nga gitawag natog ecumenical movement. Na bisan og nagkalailahi ang inyong mga ngalan sa Dios, ang gi-lecture niini mao nga pariha lang ang paingnan igsuon. Apan sultihan ko ikaw igsuon nga adunay pagkatinuod ang ilang giwali nga pariho lang silag paingnan ang tanang relihiyon. Hinumdumi igsuon nga ang tao nga wala makaila ni Ginoong Hesus bisan og naa say maayong nga relihiyon. Apan usa lang ang paingnan sa tao nga relihiyon ang gisaligan og maayong buhat, mao lang gyud ang linaw nga kalayo nga gitawag natog impyerno. Mana nga dinhi sa bersikulo 14 hangtod sa 20, mihatag na danog hulagway ang Ginoo unsay iyang buhaton aron pagpakita sa iyang kapungot sa tao nga nagdumili og nagmagahi sa ilang kasing-kasing sa pagdawat o pagila ni Ginoong Hesus nga ilang personal nga manuluwas o Ginoo sa ilang kinabuhi. Igsuon ang atong giiskutan karon, wala pa mahitabo. Tungod kay giklaro man gyud sa Biblia nga sa dili pa magsugod ang 7 ka tuig nga tumang kalisod, iyan natang sakgawon, iyan natang kuhaon ining kalibutan na ngano man kay sa sinulat daan ni Pablo
Ningon na siya nga kining adlaw maoy adlaw sa kasuko sa Dios. O gunya sa Gipadayag kapitulo 3 ningon manggani siya sa simbahan sa Philadelphia nga tungod sa ilang pagpadayon sa Ginoo sa mga kasimbahanan nga nag-antos bisan pa sa pagpanglutos niingon si Ginoong Hesus nga iya silang ilikay sa kapungot sa Dios. So manaigsuon, kung imo nang nadawat sa Ginoong Hesus nga imong manuluwas o Ginoo sa imong kinabuhi, dili ka na angay nga mahadlok nga mag-atubang ka sa kapungot sa Dios. Apan kung wala pa nimo madawat sa Ginoong Hesus, no, siguro dugay ka nang nag-Bible study or nagsimba sa kasimbahan nga nagtudlo sa Biblia, apan wala ka pa'y personal nga pagkaila ni Ginoong Hesus, karon siguro ang panahon nga ang imong buhaton, una, mao ang pag-ila, nga ikaw nagkinahanglan sa pasaylo sa Dios kay nakasala ka, bato kaniya. Ikaduha nga, nagtuo ka nga si Ginoong Hesus, mao lang gyud ang nagbayad sa imong sala. Mahimo nimo siyang dawaton karon igsuon, pinaagi sa pag-ampo sa kinasing-kasing. So, sa mga kaigsuonan nako nga gustong modawat karon ni Ginoong Hesus, akong gamiton kini nga oportunidad. Kung gusto kang modawat igsuon, akong gihangyo nga ikaw moduko sa imong ulo ug mopiyong sa imong mata. O kung sundo nimo kini nga pag-ampo sa kinasing-kasing, kay giya kini, nagingon ang pulong sa Ginoo. Ang kadtong motuo o modawat kang Kristo, gitagaan na sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Kung andam ka, nga modawat ni Ginoong Hesus nga imong manuluwas o Ginoo, igsuon, aron dili ka maapil ining 7 ka tuig nga tumang kasuko sa Dios nining panahona, sunod ini nga pagampo sa kanasing-kasing. Amahan nga langit nun, akong giangkon, nga ako makasasala og nakinahanglan sa imong pasaylo. Ako nagtuo nga ang kamatayan ni Ginoong Hesus mao'y bayad sa akong mga sala. Karong adlaw, akong giabrihan ang akong kasing-kasing o gidawat ko si Hesus nga akong manuluwas og siya ng Ginoo sa akong kinabuhi. Salamat kay imo nang gilista ang akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Kining tanan akong giampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Ikson kung imo na katong gihimo nga pagampo sa kinasing-kasing, ang Biblia klaro gayud nga kadtong mituog midawat ni Hesus, nag-ila niya nga ilang Mesiyas o manluluwas, nahimo ng anak sa Dios. O kung ikaw ug ako nahimo ng anak sa Dios pinaagi sa tong pagtuo ni Kristo kay ang kaluwasan grasya man sa Dios, then dili na kita apil nining 7 ka tuig nga tumang kalisod nga gitawag nato 7 years Great Tribulation period. Daghang salamat sa inyong padayon sa pagsunod ning atong pagtuon sa pulong sa Ginoo dinhi sa Gipadayag. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo sa imong espirituhanong kamatuoran nga imong gipakita kanamo karong panahona. Nagampo ako, Ginoo, nga bisan pa ang tanan nako mga kaigsuonan nga nakadungog o nakakita nining mensahe, nga kung ilan ang nadawat, ikaw Hesus nga ilang manuluwas o Ginoo, nga padayon sila nga motubo diha kanimo. Apan kadtong karon pa lang midawat kanimo Ginoo, nagampo ako nga mas motubo pagyud sila sa ilang pagkaila diha kanimo. Daghang salamat sa imong presensya karong adlaw. Kining tanan namong giampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Mayang adlaw sa tanan.